lang, importante lang mga idol. Tinarong lang atong trabaho. Mga ka-idol, pahitan yung kinabuhis pobre mga idol. Gunad sa akong paggamat nun og buot mga idol. Nagamay pa ko. Sa primero panahong kita kahayag sa kalibutan, wa ko'y laing nasudong, wa ko'y laing nalantawan ang kalisod sa panghubian. Hantod karon mga idol, nga nindako na ko, nagtuo ko, mag-aikyas na ko aning mong presdanan. Pero ning lumalala noon mga idol, naminyo ko sayo, nagtuo ko og makalihay og makalingkawas na ko anong maning krisis sa kinabuhi. Hinsamot hinon idol, og gidungagan pa sa akong mga pamilya nga nindaghan. Mao ni karon idol, aro naninguha ko nga akong pamilya di mahisama sa kinabuhi ko kaniadto, nga makalingkawas unta ko sa kalisod sa pangabuhi kay wala laing problema sa mga pobre kining bugas mga idol. Mao ni nakita na og na padakan nga wala laing hunonaon bugas kanunon pamahaw pa dito pinhapon. Mao ni karon naningaho ko bisag usa ka lisod, bisag usa ka kapoy, wala ko na ibali idol, para lang ang akong pamilya makakaon katulos adlaw, makapaeskwela ug makahatag og alawan ug usa pay gikinahanglan sa ilang pag-eskwela mga idol. Mao nay akong kaagi karon mga idol, bisan unsa klase sa trabaho akong sudlan, basta lang importante lang mga idol, tinarong lang atong trabaho nga watay laing matumban, mayatakan kanang oyon sa kabuton sa Ginoo ug oyon sa kabuton sa atong balaod ning yuta. Mao nga idol, importante tinarong lang atong higugmaon atong trabaho, balag unsay matang nga trabaho, importante tinarong og higugmaon nato mga idol. Ang importante mabuhi ra gyud ta sa atong kagulingong paningkamot nga inagasan sa og singot. Anya ta man dol, kay mamulawan pa ko.